Hayig saon maayong adlaw or maayong gabi. Another day and great opportunity again na mag-share ko sa imo karon og pulong sa Ginoo. I know nga ang iyang pulong sustain sa imuha o kanang spiritual nga growth and spiritual nga maturity. Although ang ato ang kinabuhi usahay himsog about sa physically nga makita nila sa ato but sa ato ang kanang spiritual nga bahin no luya kayo ta. And that's the reminder sa ato nga kinahanglan nato tun-an and basahan na niyang kanang pulong no para madasig ta about sa kanang spiritual nato. And ang akong i-share sa imo karon igsoon makita sa Romans chapter 8 verse 28. Anak gani ang iyang pulong nasayod kita nga diha sa tanang butang nagbuhat ang Dios alang sa kaayuhan ni adtong nahigugma kaniya kadtong iyang mga tinawag sumala sa iyang katuyuan. And these verses very kanang para ni siya sa mga Christians sa tuang tanan, no? If we serve God, if we serve the Almighty God, nasayod ta nga ang Ginoo wala ta niya gipasagdan. Nasayod ta nga naa siya kanang hatag sa tua ug kanang gikinahanglan nato, no? Kung natay kanang mga gikabalak-an sa ato ang kinabuhi, unahon nato ang kanang Ginoo, no? Kung natay kanang gikabalak-an sa ato ang kinabuhi, magpasagdian nato nga ang Ginoo mao'y mosulbad ato. It because siya ang kanang magakontrol sa tanan. And mao kini ang kanang reminders ato ang dapat ang ato ang kinabuhi isettle jud nato diha sa Ginoo. And kung ang ato ang kinabuhi karon or kanang mga ginabuhat nato wala na ka-align, then wala na ka-settle diha sa Ginoo, and mao na ang kanang pinakalisod or kanang ang atong situation sa kinabuhi is complicated. Sama sa iyang giingon diri sa Romans chapter 8 verse 28, no? Nasayod kita nga diha sa tanang butang nagbuhat ang Dios alang sa kaayuhan ni adtong naghigugma kaniya. If we love God, siya na ang mubalos sa ato, no? Kung ang atong kinabuhi gugmaon nato ang Ginoo, dili ta maunsa, no, sa tanang higayon naaman ta sa kanang mga battle nato sa ato kinabuhi, nasa kanunay batok sa ato para dili ta maunsa sa ato ang mga kaaway.